As lang ko Brad kung tinuod ba nga niingon si Pope Francis nga parehas ra tanang relihiyon ug way impierno kay maoy ingon ni attorney di lang nato hingan mga kaigsunan. May ingon ni attorney. Okay, salamat kayo. Well, ang atong Ginoong Jesucristo timan-an nato nga nagtukod og usa og usalaman kasimbahan, usa ka relihiyon mga kaigsunan. Klaro man og tataw diha sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Ningon ang Ginoo, "To es Petros et super hanc Petram edificabo ecclesia meam et porti enfere non prevalebant adversus iam." Sa to pa ikaw Pedro bato og ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang ganghaan sa Hades kun impierno dili makapukan ini. Usa ra ka iglesia, singular. I will build my church, not churches. Usa ra. Og kining usa mga kaigsunan mao ang relihiyon, usa ka relihiyon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga matud pa ni San Pablo, mao ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. 1 Timothy chapter 3 verse 15. Ug ang mga bakak mga kaigsunan aron ma-appeal, no? Aron maglibog, aron pagdani sa uban, mo na iparihas. Ug nagsulti ba ang Santo Papa niya? No, of course not. Daghan kaayong pamaagi sa pag-alig-ig, daghan kaayong pamaagi sa pagpukan sa simbahan. Apan lagi atong balikon bisan gani ang ganghaan sa impierno dili makapukan ini. Dili makapil din ini. Because the church is designed by God to be indestructible. Indestructible, nagpasabot nga dili mapukan, dili maguba. Because that is designed by God. Siya mao ang tukod ni ini. Matod pa diha sa tagna sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 44. Ang Dios gayud mao munganhi ug magtukod sa gingharian dinhi sa yuta. Ug kini gingharian na dili gayud mapukan. Sa to nakita sa kasaysayan nga mga gingharian dinhi sa kalibutan nga pukan mga kaigsunan. Katong gingharian katong gitawag og Roman Empire nga pagano. Wa mo lahotay mga kaigsunan. Kadtong tanan nga mga gingharian dinhi sa yuta nga pukan. Apan ang gingharian nga gitukod sa atong Ginoong Kristo hangtod karon napabilin nga mao ang iyang simbahan. Bisag giun sa pag-destroy, bisag giun sa pagkuan ini. Paguba nini sa nakarinlain. Ang Santo Papa atakihon, mga kardinals, mga obispo, mga kaparian atakihon. Pangipasalig sa Ginoo. No one can destroy this one. Way makapukan ini, way makaguba ni ini. See? Bisan pagdaghan mga pari, na ubang mga pari o mga ubang mga obispo nga nigawas pandi makapukan ni ini. So wa nakahimo, wa na pasabot nga kung adunay hudas diha sa simbahan, nahimo ng hudas ang tanan, no. So muna usa kadakong false ining fake news nga si Pope Francis niingon nga parehas sa tanang relihiyon. Kaya adunay 10,000 kapin ka relihiyon sa tibuok kalibutan. Nya parehas rin nga ang Christianity ug ang Catholicism ug ang Buddhism, Mohammedanism dili. Bisan pag elementary ra ta makibaw ta ni ana igsoon. Muna nga